Grabe, naabot na mo 22 ang edad nga. Ang gyud mo katera ko yan. Sus, grabe 22 sa mo hibaw ano? Ano edad mo dai? Apit ang kumlapas kalendaryo, kon niya 22 pa yung mga pero mas maayos yun na 22 sa yung mga hibawan kay salamat sa kunin mo na. Sige, ang akong nebawan 21 to nga niya. Ako lagi was 22. Salamat Sabi kayo. oy, 22 ka tiguang na nagdagway. Ayaw sa nga tiguwa kayo kana tiguwa. 35 na. Kana tiguwa nagsungkod na yung terkuray ng abaga na. Lalis mo ang pagbagay mo. Oh, Ay, nalagi mo lalis. Ayo, anda. Pero now niya mura naman nag si kato si Lulong kuan god. Yun na pa katong tiguang nga ba nga. Di maglisod to ka dungog di ay. Lisod na gani. Kamong gipangutana nga. Asa ka pa dong? Yana siya nga. Bitaw dong wagi kay pandong. Bungol gitu sa. Hap-hap na mong guto siya god. Gusto ka ng tiguwa nga. Hap-hap na to ba? Siya hap. Hap yang pananaw. Hap yang panungog. Kana imong giingon nga maglisod og panungog nga. Isu pag makakita, mari ginaingon nga. Hapngol. Kana. Maglisod gid tabi kana murag lungit tabi. Bayo na. Happy. Ay noy. Noy, may buntag noy. Mga buntag noy. May gabi isa dong. Asa di ka pa dong noy? May buntag sa diha dong. Ay bungol. Noy, asam ka paingon nga hapon na maron. Aw. Arera go dong mag soroy-soroy mangitag kayuhan dong. Say Mayo noy nga. September naman kayrong dako nga. Kapit naman kay pista sa ato. Aw, mao lagi dong kay nangita sa ko para paniskuhan sa ko mga kinugos. Gabing kapayat na sa panahon karon pero ako lang yung panggamutan nga makahatag ko sa ko mga kinugos. Tay, ari sa itubag. Nangutan na ta sa September na, ang itubag Disyembre. Sus kalayo. Di ato na napasensyaan ng tiguang nga kay. May pagkabunguan niya, may pili. Ito na nag-utog pila na may edad na 23 anyos naman na. Ato na siya sabton. Bitaw, kung makaabot na siya sa gatos, di makakuha siya sa World of Record sa kuan, Pilipinas, di kana. makakwarta sila, makahatag sila to. Ano? Ako ni palingkuron kay para di na Yun na pa noy. Nganong gadadam ka guna noy? Yung sao man ni mo noy? Nagpataka ra mamog tabi. Wa na kanibawan yung panurya. May mo panigbason. Hey! Hey, di pasa. Salman, Luis. Hey, di pasa. Balik ko noy. Balik ara ra man nang. Ito may tiguang daw. Iri na, iri. Ara ra man nang gihap. Kita mo kamo may akong ha. Kita mo mong mangiso ko. Atas lubot na eh. Ay gabi nga 70 tres kilos rin daw. Labat ha. Sus, gabi na po sa kuan. Ani magina tigawang no nga nang papuhi na lang. Nasuroy malagi ka noy. Mao lagi kay Ito isa rin. ako lagi ni pahabol lang ako. Guna lagi kay sobra ras kahit. Aduna ko gitigbas dito ka asara photo la yan. Oh, nang ako lang sa ibang ako lang yung butang ang ipon-ipon dire. Hay, tra kayo. Ano plan? Ayo maikot ana noy. Sobra ra kahit. Yun na pa ni nindot na ikin mong kalo noy. Tinood. Akin ni akong shit. Antipata. Agi kay kani sa Hong Kong. Ipadala kini sa akong manghod. Ang akong manghod 89 nga nag-duty pa man dito sa Hong Kong. Nang-abroad pa man. Di na ba mong kalo na ba? Ama kong shit. Nindot kani ay. Tagpilar sa na imong kalo na eh. Akin ni. 100k ka laman eh. Bahino ko nun ba? Ang yula pa na eh. Lindot yun imong silid no. Okay, ini ang akong kalo. Grabe kani oy, gikan kani sa Cleveland Cavaliers oy. Gikan dito ko, ako ning gipangagikan ning LeBron James. Ah, oh nindot kina. Nindot ko. Original lang eh. Akin ni. Original lang. Ay istoryahan ta mo sa nga anong gihatag ni niya. Pag-adto ka na ko sa Cleveland Cavaliers, nakakita ka ni si LeBron James sa akong sa niyang gisulob nga Bayram Barquedes. Oh, kanto. O kini. Sama ani noy. Oh, kani na. Sama ni. Nilaman daw si Lebron ako og ningon nga imuha kaning kalo kay ila daw kini nga ngalan Bayram Barquedes. Lalo. Grabe nga sikat ini oy. Basa? Grabe nga nindot. Ino ko na noy. Iya, Pa ko Si mo tawo pa nila ba ni maho ng singo. Daw.
Nindot yun na imong kao na no. Oo, kaya di ka magkanang kay Lebron James. Wa humot pa si kayo. Ang Amo. baho ba kay murag ibon. Oo, ginanga kong pahumot undong. Ibon eh. Oo, mo na daho sa akong pahumot. Ya ano eh, ano nagdadam sa katsungkod. Akin ni akong gunadong. Ako ning ipahabol dong oy kay grabing sobrang kahait ni. Mo gini akong gitabi nyo kanina nga ipahabol ko ni. Kay grabing sobrang kahait. Sige noy, hait mga anak. Ino ko na ato ng Ari ko nun eh, ato hait ko na ng Isting eh, nga porten taasa na. Suwaye na, taas kayo. Ha? Taas gyud imong sundang yun no. Ay dili mo borasad oy. Lapausad. Luangan eh, ninduta din na imong sungkod eh no. Awang kini akong sungkod. Grabing kataas ni oy. Hino ko nun oy. Porten taasa na tugas na mahalo na. Pagkanindot ba yun? Kasinaw sa imong sungkod oy. Oo. Anak mo gina mga karaan na may mga antik nga tugas ka na. Parihan na itong kahuya ka to noy. Akato. Akato palwa. Adi, sa ito palwara na oy. Tugas ka na. Ah, oo lagi na. Jesus. Grabe ni. Manig ko anan ako ni. Believe ko ni. Kuan yun. Tiguang nga. Matay ang mga karaan. Naagig ta ng mga antik diha. Ako ginang mo kay bao sa ito. Akong edad, 99 ka na. Abanto ka, bantor na no. Sa kanagan si mo antik noy, nagdadaka grillo. Ako kini akong bracelet. Oh, Oh, Akrabe. mahalo na noy. Alas 4 na undo, oy. Mahalo na. Oh. Antik ka na. Ginato ko nung kinapisong ko na noy. Aw, porbahe, tanawa. Nawa ka na. Pirti sa ninduta. Di im kagikan ani noy. Alas 4 na. Di im kagikan tingin ani. dutar luha yun. Oh, dako kay gumiro. Antik ka na undo. Alas 4:18. Di im kanigikan kuanan noy. Liluha. Maora gini kapilin sa akong kabineto. Katong adunay kandado pag abli ko nga. Pag okay na ko aduna ko may nabilin. Believe bagay ko ni mo noy kay. Ako lang sa gipos-ipos kay grabe ngay panahon ron kung unsa tong imong mga karanga gamit eh. Mahal naman sa babayran ka ron. Mao, tinuod ka noy. Believe kay ko ni mo noy Sus, da. sura na ros panahon ron. Labi na nga karon nga na ay pandemic ta. Amo. Bantay sa ko ni mo noy nga. Pirti gid dato ko ka sa una noy no nga. Sa unang panahon ka na undo nga. Ang yuta, paliton sa una. Utog asa imong palantaw. Bayran ako na guna undo. Ah, tinuod. Grabe noy nga. Dira ko believe nung sa kadato ni mo noy. Kuna rin may bayan. Aduna ko boy nga napalit ko do nga. Kato nga sa kong panlantaw. Gibayra pa ginako. Kuha ko sa sigarilyo undo. Bitaw noy. Suya gid ko kini mo shoot noy. Oh. Ayan kini ako sa nila undong. Oh. Antik kini undo. Ah, pila naman ni katuig noy. 1967 pa ka na undo. Awas sus ikaw. grabe. Bitay pa kas itlog sa imong papa na. Ay kini. Kanto iga. Pati na rin dukayan. Napa na dire sa kiting oy. Bata pa kay na, wa pa nakasakas etlog. Oh, mo tinuod siya. Dili pa ka na. Imang kadugay na 1967. Grabe nga nindotan sa nilasa oy. Pila, unsa na ron? 2023. Ah, kuha na katuig, 58. Ay lagkwinta ha kay madali kay tikuwang. Ay na lang nagkwinta ha. Basta importante antik ka na. Agkan magigag mga antik nga gamit noy no? Natural 1990 na. Ang kanisa ni mo, 99 na ako undo. kanisa ni mo sa nina noy nga. Dugay na sa kinanoy. Awan kini akong parol. Aduna ba ko ni sinsiyo? Tanawa ko. Pa ni sinsiyo. Awa lang. Antik po ni noy. Parte wa nila ba siyam na katuig. Nindot tinoy kay antik napay Dili Siyam sa katuig, katuig wala ba? ko makita sad. Oh, Siyam katuig, wala ba? siyam katuig. Oh, si Ano Muta, eh? si Muta. Mo ni gitawag nga antik. Napatoy sinsilyo. Sus, grabe, lingkod balik ni kay magtabi tanoy. Aw dili. Lingkod ka Pinasay pagdambi mo. pa talingkod yan. Grabe, lingkod. Ibagin ako ni mo. Ay, sus, kabilag na ko ni mo. Nakapito ko gibalibag maayo. Ang unsa man? Ang iyang boxer. Oh, kini ako si Nena. Antik mo na. Ang grabe ka nindot ani ay. Grabe gani, pila katuig way laban oy. Ay, sas 33. Antik mo na noy. Astang buling antek na. Sus, nindot ka na baligyan na nato. Maprinda. Maprinda. Oh, sa Palawan. Biso rin napadyo ko siya ang mayo. Unsa man undo? Kani yung buhok paslay kayo, murag antik sa ni. Okay ni ang akong kwentas. Taas kay ni sa doy. Taas kay ni pero grabe ni, mahal kay ni. Ah, pila ka milyon ama makuanan eh.
antik ko na do. Pila ka gramo na, noy. 700 grams. Sus, ata lang di na kada. Diyan ka na, do. Antik ka na. Grabe, pero team day ka antik inom mga. Bisa kinsa naman do, mabilib sa katiguangan nun do. Yan katiguangan, adunay daghang nakita. Sumala atong nagubat nga hapon sa O una. sige, nakaw na. O ko, Amerikano. Mauwi taon noy ka na, noy. Grabe ang gino. Naapod ko yung kuanan sa imuha, noy. Kanang tungod sa kaantik sa imong mga gamit, noy. Asama na uno. Sa imong naong natakdan sa kaantik. Akin ni ako, hitsoron mo. Oo, noy. Mukha na, noy. Abisay asa ka mangita ni di ka kita. Ay! Atong ra, naaras akong tubangan. Ah! Oh, nakita na na ini mo. Oo, oy. Alitse! Ako na kini. Kain ba'y ato, noy ba? Kanang. Noy. Ay, sana ya kay muli. So, okay na, para ba tayo magpa-shoutout na mura ba? Oh, sige andong, balik ka tatawa do. Sige, noy. Kain ba'y ato, noy ba? Kanang. Sama man do. Ibaw ka na asa nagpaglubo ng tulawan sa mga hapon, eh. Aw sa unang panahon, kanadiya, ginadiya gyud. Imo nang Ginagawa mo. kubon, di jud ka mabuhi. Yung sa oras pa agyalan, eh. Imo lang nang pasagdaan kay di mo jud kang mabuhi ng imong kubon. Matay hay na mamo. Uma, ulit sa ingaw, hiupuan ka mga. Dali mo dire pamalig mo. Kaya mag-shoutout pa ta. What's up mga kahait? What's up, mga Yeah! What's up, mga kahit? Okay. Karon mga kahit, na di ba shoutout niyo mga kahit, no? Shout out din ko sa mga beautiful colleagues diya, no? Si Cheryl Badayos Alfante, Cara Baltulabak, Shoutout! Zisamen Tehomi, Robian Kalumpang, Mary Sheila Lianto, Ang teka na. Rosemary Pardillo, Carla Jen Candol, o si Labadin Makatigbak, Perla Ripuno, Grabe. Kadaghan. Jubel de la Serna, and most handsome Sir Virgo Leonardo Rosel, Shoutout! Kabuan Elementary School Teachers. Shout out niyo na tanan, mga ma'am, sir. Shout out niyo. Shoutout! Shoutout ko ni Brad RRJ Junals. O shoutout ko sa ilang YouTube channel. Lapu-Lapu Biners. Please go subscribe sad. Shoutout! Oh, shoutout din sa tanan namo mga followers no. Salamat tayo inyo sa walang sawang sumuporta no. Og patuloy kayong sumuporta sa aming mga video no. Og shoutout dahil ko ni Emeros Villarin from Sarangani Province. Og shoutout ni Pamela Requentosa Lapitan, ni Mokpao TV, og ni Benji Rizaba. Shoutout ninyo. Salamat sa pagsuporta. Og nasa ko yung shout out no mga kahit. Shout out ko sa akong mga kauban na sa Port Mindanilla no, sa Cebu South Port Mindanilla Tulay. Ako mga kauban na og sa safety officer si Sir Terso Amila. Nasa siya YouTube channel. Kay iya mga content kay mga karate mao na iya. Please support sa niya ha kay nag-vlog sila siya. Salamat kayo mga kahit ug sa inyo mga suporta nga pirmi nagtan-aw sa mua nga makalingaw sa inyo ha. Salamat yo. O katong karon pa nakakita sa among YouTube channel no, please click the subscribe button and click nyo na rin pati ang notification bell. Og suportahin mi ninyo guys para pirmi mo update sa mga bago namang video. Salamat. Babush.